Ah, Director, unsa may mga lakang karon nga sa imong tan-aw kaha nga buhaton to slow down population growth in the country? Actually, no, wala kita mo adhere anang ideya nga we are not into targeting lowering down the population growth rate na to. Mhm. Tungod kay, in fact, if you would read kining bag-o na to nga responsible parenthood and Yes. reproductive health law. Ah. Mo ning controversial kayo nga RH law RH law. nga RH, gidebatihan ah. dito sa Supreme Court siya. Mhm. O kung imong tan-awon diha ang ipatigbabaw nga gi-adhere to sa ato ang gobyerno o sa ato ang estado, mao gyud ang pag-deliver sa reproductive health services dito sa ato ang mga tao. Yeah. Labi na gayon ngadto sa mga kababayan ana to, no. Ang demographic target ana o ang pag-push niya, for example sa population growth rate, no, incidental na lang niya ana. So wala kita ang atong gi-target karon ang gihimo sa ato ang gobyerno, sir, mao ang pagpakusog sa mga programa sa gobyerno, mga maka-address ngadto sa panginahanglan sa ato ang couples, sa magtiayon o sa mga kababayenan mahitungod sa ilahang reproductive nga panglawas aron nga matabangan pud sila sa ilahang pagkapot kung unsay plano nila, kung pila kabuk gusto ang ilang maangkon nga anak, kung saan nila pag-space na, kung saan nila pag-intan. So, mauna ang mga programa ang gihatag sa atuan. So para nimo attorney, importante gyud kayo nga planuhan sa managtiayon, no, ang gidaghanon sa ilang pamilya. Correct, sir, correct. Mauna nga ang atuang programa sa Commission on Population uban sa Department of Health, diha gyud nakatutok sa pagtabang sa atuang magtiayon aron makabot nila ang ilang gusto kung saan nila pagkabot ang gustong gidaghanon nila sa ilang pamilya, because we would not want, atong programa, we would not want to have a family na doon ay gitawag na unplanned child or unwanted child. Yes. Okay. Attorney, para nimo unsa kahay mahimo, no, sa katawhan aron makatabang, no, sa pagtubag nining sitwasyon nato kining atuang growing population sa atong mga katawhan, no, sa kay matabang mahimo. lang yun sa usag-usa ka mga individuals diri sa atuang nasod, no, isip responsible citizen. Mao lang gid ang pag-adhere ani mga prinsipyo aning giduso nato nga programa, sir, kining responsible parenthood. Okay. Diin nga sila makatabang sa atong nasod by properly managing their own family, no. Dili lang sa pag-manage o pagdaa sa ilang mga anak, usa na pud ana importante ang pag-manage sa ilahang gidaghanon. Kay lisod mo po kayo nga itong pasagdan ng ato ang mga magtiayon nga kining wala kay serbisyo nga ikaabag nila nga dili sila maedukar, wala information nga ilahang insaktong information nga ilang maangkot kung saan nila pag-manage ang gidaghanon sa ilang pamilya. Kay ato na po niyan sila musangko sa ato ang laing programa sa DSWD, sir. Ato na po sila ma-enroll sa ato na sportis nga programa. Mao gyud. Kay ato bang maobserbahan sa attorney ato sa mga igsuon dinhi sa mga naadiri sa mga slum area, naadiri sa mga dandan, makaingon ta sus naghan sa trabaho niya, makita ning taon nato nga nagka-gidlay na in taon. So para nimo attorney unsa kay angay ka natong buhaton nato ani nila, no, matabangan sa in taon ni atong mga kaigsuonan. Ang ato yung programa ana, sir, pinasubay sa ato ang responsible parenthood o family planning nga programa. Ang atong gihimo ana, sir, maura gid ang paghatag o education o information ani nila, no. In fact, we have forged an agreement with the Department of Social Welfare Office diri sa Region 7 nga ang kining ilahang mga beneficiary sa programa nila sa Pantawid Pamilya mao'y ato ang mga recipients at niining ato ang mga kalihukan mahitungod sa pag-edukar o paghatag og sakto ug tugma nga informasyon mahitungod aning responsible parenthood o family planning. Yeah. Kaya ang kining ilahang mga recipients mao kay giingon imo, sir, nga recipients nila beneficiary sa Fortis mao ni atong mga kaigsuonan nga naa sa gyud sa ubos-ubos nga utpong sa ato ang katilingban, sir. Attorney, daghan gyud kayong salamat ha sa imuhang mga kasayuran nga imong gipaambit namo karong buntaga. Salamat kayo aning
kining pagtawag ninyo nako sir, labi na gid ining importante adlaw nga nagsahulog sa Yes. World Population and Day. Development Day. Yeah. So dako kayog kasayuran attorney ang imuhang mga gihatag nato nga impormasyon nga masayran sad sa ato mga kaigsunan. Daghang kay salamat and God bless. So mga igala, mo break una ta alang sa pila ka mensahe ug dugang impormasyon. Kahibawa mo unsang tuiga unang giselebrar ang World Population Day, matud pa sa www.indiacelebrating.com, ang World Population Day unang giselebrar ni atong tuig 1989 ug gipanguluhan kini sa United Nations Development Program diin tumong niini ang pag-usbo sa kaamguhan kabahin sa kalibutan ng isyu sa populasyon. Kini si Pagtugi Chrisley naghatod niining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nipaubos ang kapin usa ka libo ka publikong magtutungha sa high school nga gikan sa usa ka gatos nga mga tulunghaan sa probinsya sa Sugbo atol sa gipahigayon nga Servant Leadership Program nga gidisenyo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Cool Adventure Camp kon Rafi KAC. Tumong niining programa mao ang pagpalambo sa Principle of Servant Leadership pinaagi sa Adventure Program aron sa pagpagawa sa ilang mga kinaiya ug pagplano unsaon kini sa pagpalambo. Adunay na po ka mga aktibidades nga gi-highlight atul sa maong programa sama sa listening, empathy, healing, awareness, persuasion, conceptualization, foresight, stewardship, commitment to the growth of people ug building community. Nasayran nga ang mga tinun-an gikan pa sa nagkalain-laing syudad ug munisipyo sa probinsya sa Sugbo. Palipayon ang mga tinun-an sa daycare centers, human ang malampusong turnover sa mga lawak sa ringan didto sa Asturias nga gipanguluhan sa Dolores Aboitiz Children's Fund nga ubos sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi DASEF. Matud pa ni Maria Iris Enrino, Executive Director sa Rafi DASEF, mapasalamaton sila nga aktibo ang mga mayor ug mga opisyales sa barangay sa pag-implementar sa maong proyekto. Atul sa duha ka adlaw nga turnover, 5 ka mga barangay sa Asturias ang nahatagan og maanindot nga tulungaan sama sa Barangay Uwak, Lunas, San Isidro, Tag-Amakan ug Manggiao. Dili masukod ang kalipay sa mga gagmayng bata sa nakita sa ilang tulunghaan diin aduna kini maanyag nga kolor sa bungbong, mga paintings nga adunay nagkalain-laing cartoon characters ug mga bulak. Ug mao kini ang nahitabo karong semana sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Buen, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC mabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga igala no. Still live kita gihapon karon dinhi sa atong programang Patuki dinhi sa DYLA yun niya nasa linya nato karon no. So amo mong giawhag mga igala sa pagpadala sa inyohang mga komento o suggestion sa ato ang Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 baka sa 255-5754 ug ang ato ang Pagtuki mobile mao kini ang numero 0932-848-7293 kana kung buot mong mo padangat sa inyong mga mensahe ato siyang pwedeng basahon no dinhi sa ato ang programa. Okay, na sa linya. Okay, maayong buntag Sir Junar. Mayong buntag, sir. Ay, may buntag, sir. Na live kita karon dinhi sa atong programa sir no sa Rafi sa Pagtuki unya. Kuyog nato dinhi karon ang duha nato ka mga nanay si Ma'am Maria Teresa ug si Ma'am Joy. Kuyog nato dinhi karon. Una na kong pangutana Sir Junar kanang pwede minimong tagaan og kasayuran kabahin sa programa nato sa Rafi Microfinance. Okay, una sa tanan sir no, salamat kayo sa paghatag na sab sa ato og opportunity no nga maging kabahin ani nga nindot nga programa nato no, Pagtuki. So ako pagtamyaw sa mga pinangga natong tigpaminaw o sa atong mga VIP, very important nga mga bisita karon. Lain kung di ang atong mga nanay no. So kabahin sa programa sa Rafi Microfinancer naatay gipang
enhance nga mga programa gipang develop nga mga produkto karon. Kabalo naman ta nga ang Rafi Microfinance mo yung maghatag sa very affordable nga pagpahulam, no? Pagpahulam abahin diha, apil na diha ang savings, apil na diha ang social protection o giingon nato nga microinsurance. Pero lately lang sa daghan nga mga service nga atong gikandak didto pod sa mga nanay nato, ila giingon nga naay mga produkto nga ila ganahan nga atong ika-offer. Usa na diha sir ang education loan, no? Ang education. So suporta sa pag-eskwela sa mga anak. Ikaduha kinang social protection sir, kabahin diha pod ang PhilHealth. Yung nga ma-cover sila sa PhilHealth, kinang very affordable kay kabalo naman ta nga dili tanan cover gyud sa PhilHealth katong mga lagyo, no? Dili sila gyud ma-cover. Ug usa pod ana ang i-develop nato ang atong housing loan. So, para matabangan po ang atong mga nanay sa pag-retail, sa pagtatindog, pag-build sa ilang mga balay. So, mauna ang atong mga bag-o nga mga programa nga ika-introduce pohon. Dugang sa ato ang regular nga kanang product, sir, like atong savings. Yes, sir. O, Onya. dugang na. Kaya ang atong tumong gyud sir, ang atong focus mong gyud karon as we celebrate ang World Population Day, ang family. Ang focus nato is ang family. Yeah. Mao na ang focus gyud sa Rafi Microfinance karon is we will develop products that is inang makatabang gyud, market driven and also family oriented. So kini siya nga mga produkto sir, dili lang gimugna nato, actually gikan ni sa mga suggestion o opinion sa mga recommendation sa mga nanay. Base sa panginahanglanon. Base sa ilang panginahanglanon. Okay. Oo. Okay. So, sir, mangutana ko nimo sa inyuhang mga datos nga nakuha sa inyuhang mga pagtuon, unsa may nanabay kung atong makumparar kaniadto karon, unsa may mga difference nga atong makit-an sa usa ka membro, no, ikumparar nato sa wala pa siya mo appeal, sir. Labi na gyud, no, kanang kung magisgota sa maka-provide sila og dugang income nga to silang pamilya. Kung ikumparar nato, sir, ang katong mga nanay kaniadto nga wa pa ma-appeal og karon nga na-appeal na, unsa may mga datos, sir, unsa may mga nakit-an nato nga kausaban? Oo sir, no. Ang atong kuan karon kabahin na sir, regular ang atong pagkandak yun og kinang survey. Ginaingon nato na sir, ginatawag nato ng social impact, no. Naatay social impact nga gikandak yun regularly sa mga nanay. So nakita nato sa atong kuan, sa atong result sa atong mga survey nga ang nanay kay ang social impact sir na ay upat ka very important aspeto kay nakakonect gini siya sa atong nga mission o vision nga i-elevate nato ang lives sa mga families o communities. So una diha sir ang impact ngadto sa ilang income sa ilang negosyo. Okay. Ikaduha is impact sa ilang pagpaeskwela sa ilang anak. Ikatulo is about sa health. Ug ikaapat sir, kabahin na diha ang attitude nga mag-save sila og values pod sa ilang mga bisyo. Yeah, paano na sila ma-improve. So mao na ang atong gitan-aw gyud the holistic, anong mga basic gyud sa family ba. Base sa atong results sa atong mga surveys, kay regular on a monthly basis nagkandak og surveys. Almost around 90% of our nanay kaingon sila nga nag-iingon sila nga naagi siya big to very big impact ang atong programa. Kabahin ana nga mga aspeto. So mao na nga kinagyud ang atong gi-monitor pod sir kay kini atong programa in elevating the lives. Mao na gitan-aw nato kung nag-progress ba na kausaban. Actually ang pinaka real example ana karon kinang atong mga tinanggang nanay diha karon. Yes, ato nirong pangutanon. Oo. Ato ning sayran gikan nila. Nakita gyud nato nga kuan nga maka-testify nga unsa gyud ang impact sa ilang family sa atong programa. So gi-awardan man nato sila nga mga best nga mga nanay. Mga awardee din sila. Oo. Yeah. Unya, Sir Jonar, kanang buot ming masayod, no, kung unsaan na to pag-avail, no,
sa programa nato sa Rafi Microfinance, pwede kang makapaambit ni Sir Jonar? O ako giawhag ang mga interesado nga mo appeal sa atong programa nga mo duol lang sila sa atong mga branches sa Cebu kay naaman tay mga nagkalain-lain mga branches, or pwede sila mo text sa atong hotline ganiha nga gi-advertise na nato, no? So naatay mga telephone number o pwede po ta mo text, no? Ganahan sila para at least ma-refer nato sila sa duol nga branch ng ato sila na dilong. Diri sa Cebu, almost cover naman dato tanang munisipyo sa. Okay. So they could refer on that sa atong mga hotline. Okay. Inya dinhi sa Cebu, sir, gawa sa Cebu sa ubang mga probinsya nga naata? Oo, naata sa karon. Actually, naatay nasa Bohol, Bohol, sa Leyte. Sa Leyte. Og naapatay ika-open nga mga branches. So naatay puhon i-open nga branches diha sa Sugod, no? And naatay branch nga i-open po diha sa ng Palumpon area sa Leyte. So ang gusto din nato is to reach out more kay karong tuiga, sir, ang atong ging target is maka-impacta, no? Maka-impacta sa 60,000 ka mga families. So kung ang average nga family members karon sa household is 5 man. So we would like to impact yun mga 300,000 ka mga lives. Wow. So mauna ang atong tumong gyud karang tuiga. Mauna nga nag-open ta mga branches, mga outlet para duol ta makaserbisyo sa mga nanay. Sir Jonar, nining ato ang pagsaulog sa World Population Day, unsa may imuhang mga mensahe nga ikapaambit ngadto sa atong mga nanay nga naminaw karon ug sa atong mga kaigsuonan? Ini nag-asaulog man ta og World Population Day. Ang essence man gud aning World Population Day is ang family na ay right to a family planning. Yes. No? Actually, mao gyud na ang pinakatumong pod na align na sa atong vision nga elevating lives. So nakita nato nga we need to inculcate the family to have a responsible family planning and the discipline also, sir, nga kinahanglan sila nga to have discipline, paano nila i-provide ang family, no? Paano sila, and we will provide them the means also, support how they will be able to achieve that, no? So ini ang atong pagsaulog sa world population din ang nakita nako nga ang focus ani na sa family. Yeah. And the more we support, the more we develop programs to elevate the families, that becomes a big impact, not only sa community but to the whole world, because we are preparing the next generation ng mga kabataan to become leaders. So kuyog Sir Jonar, no, nining ato ang saulog ug pag-abag, no, sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan naa diha ang Rafi Microfinance nga kuyog kanunay sa Kalambuan. Yes, sir. Okay. Sir Jonar, daghang salamat sir sa imong pakig-uban namo karong buntaga. Daghang salamat, sir. Daghang salamat sa mga nanay, and I greet you all usa ka mauswagong adlaw. Salamat Sir Jonar pagbalik, and God bless. God bless. Mo-break ko na ta mga higala alang sa dugang impormasyon. Kay bawa mo pila na katuig nagpabiling ana sa ika-12 nga ranggo ang Pilipinas sa labing daghang populasyon sa tibuok kalibutan. Matud pa sa www.bluemarblecitizen.com, sumala pa ni atong tuig 2001 anaa na sa ika-12 nga ranggo ang Pilipinas sa labing daghang populasyon sa tibuok kalibutan. Din karong tuiga mo'y ika-15 tuig niini. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod niining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nideklara ang Monad Shoal ug Gato Islet ingon man ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug ang local government unit kon LGU didto sa Daan Bantayan isip usa ka labing unang lugar nga adunay iho ug pagi nga sanctuary sa nasod. Gumikan niini ginadili na ang pagpanakop ingon man ang pagpamaligya sa tanang iho ug pagi nga sakop sa kadagatan sa mga lugar. Base sa executive order, ipahigayon ang management board
aron ma-monitor ang bag-ong matang sa iho ug Ray Sanctuary. Matod ni Dr. Simon Oliver, talagsaon ug sensitibo ang mga matang sa iho nga nakita sa maong lugar sama sa thresher sharks, white-tip, manta rays ug uban pa. Ni-hire og 50 ka mga magtutudlo ang Department of Education Toledo City Division alang sa academic school year 2015-2016. Gilangkuban kini sa 7 ka magtutudlo sa kinder, 29 sa elementarya ug 19 sa sekundarya. Nipasar ang maong magtutudlo sa ranking ug sa makuti nga proseso. Nasayran nga sa nalibang tuig, nag-hire usab ang DepEd Toledo sa susamang gidaghanon sa mga magtutudlo. Ipaubos sa pagbansay-bansay ang 14 ka mga police units sa Cebu City Police Office kon CCPO alang sa Disaster Risk Training sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Konsehal Dave Tumulak diin gisubay kini sa hangyo ni CCPO OIC Director Marciano Batiancela nunot niining pagsingabot sa ting-uwan. Ipaubos unya ang mga kapulisan sa 5 ka adlaw nga pagbansay-bansay nga naglakip sa basic life support, building collapse, traffic management ug uban pa. Ug mao kato ang mga balita sa kalambuan karong simanaha. Kini si Pagtuki Buen, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba ka nanay nga dunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ana, lano sa pamilya. Ang importante rin pamilya no kana di mo mag-away og way kwarta sa buto. Okay, balik tang mga igala no. Nindot ni atong diskusyon din kuyog yapon nato atong mga nanay din no. Apan ato sang i-entertain atong caller na nasa linya. Yes, go ahead. Sir, may buntag og may buntag sa tanan nato mga suking tigpaminaw ning atong tulumanon og sa labi na sa DYLA. Sa pangutana sir nga kung populated ba ang Philippines, well, in my own opinion, it's not about being overpopulated or not. Siguro sir, ang ato sigurong tutukan mao ang kining dili maayo nga distribution sa wealth bitaw sir. Unya ang well, in fairness atong kagamhanan, wala man magkuwang atong kagamhanan sa pag-provide, paghatag og mga options sa atong mga tao unsa nga matang sa kining family planning ang ila. Ang siguro lang ang kuwang lang siguro ang pagpasabot sa mga tao o kining information drive ba o mga benepisyo sa mga kayuhan nga mamahimong or kining say outcome kung mo-avail ka ani nga service. So more diha na siguro sir nga kuan atong hinahinayon pagpasabot ang mga tao. So mas mo focus ta more on education. Yes sir. Information dissemination, yes, no, related aning population issue. Exactly sir. All right sir, salamat kayo. Kinsa din ning nanawag sir? Si kinsa ning nanawag sir? Si Jason sir. Sir Jason Murata. Yes sir. All right. Salamat kay Jason, yes, nya. Salamat sa kay sa pag-post nimo sa imo sa ato ang Facebook account. Thank you kayo. So mao kato mga higala, si ang ato ang igsoon si Jason Murata no. Ni post pod siya sa ato ang Facebook account unya. Mao to iyang gi-emphasize nga kanang it's about how the people no in terms of education o kining masayran no kabahin ining padaghan sa populasyon niya para niya mas maayo gyud ang gi-emphasize pod niya ang kining pagplano gyud sa pamilya kung pilay gidaghanon no. So ug uban pa nga angay i-consider no sa pagplano mga higala. Okay, so balikan na to ang ato ang mga bisita karon no. So para ninyo Ma'am Maria ug Ma'am Joy kanang unsa man sa inyohang ikapaambit ngadto sa ato ang mga naminaw karon sa ato mga nanay karon kung magisgot ta og pagplano sa pamilya unahon nato labi na imuha kining kamo mga kuan man gyud mo medyo ubay-ubay man gyud mo ang inyong kuan. So sa inyong pagtan-aw imuha Ma'am Maria. Ang primero gyud imong kuan mangutana ka sa inyong barangay health worker kung saon
ang pag-family planning nga aron gamay ra ang mga anak. Okay. So maurag gina So sir. magpakisayod ka. Sa inyong kuan health center kung unsaon jud ang kay naa magoy uban sir nga wala ra gyud ba dili mo adto sa health center, so mao na nahitabo nga daghag mga anak. Pero kuan lang jud ka didto magpangutan na, so mao jud makahibaw jud ka. Pero ma'am, sa imong bahin, kumusta man sa inyong pamilya? Pagsugod ninyo sa pagbuo sa inyong pamilya, apil na sa inyong pagplano sa na inyong gidaghanon sa 5? Sa tinud-an na lang jud wa jud ko kasuway og family planning. Okay. Natural ra gyud ng 5. Natural ang 5. Oo, mao ra jud. Okay. Sa natural nga paagi ng 5. Oo, mao ra jud, wala jud. Pero kay bao ko unsay family planning, pero wala lang jud na ako gi-adapt. Kay naara bay misconception about family planning kay kaning kung magisgot og family planning gud i-associate nato dayon sa kaning mga pamaagis pagpugong. Kining pagplano gud sa akong nasabdan, sa akong kauglihong pagsabot, mao ni ang pagplano sa imong pila ka buok ang ato ang pamilya nga i-produce unya unsay atong pamaagi nga maka-provide tas panginahanglanon. Usa lang nang pamaagis pagpugong, no? Apan dili daghang mga options. Kay usahay murag mahisgot og family planning ato ding i-associate o ato ding i-relate sa kanang mga paggamit og mga contraceptives, no? I think sa akong pagsabot in general term, ang akong konsepto sa family planning, mao ra gyud ang pagplano sa pamilya kung unsaon nato pagpatubo, no, pag-manage ato ang pamilya, no? Okay, ika sa imong bahin, Ma'am Joy, unsa may imong ika-paambit pod ngadto sa ato ang mga nanay, no, when it comes to pag-amuma sa pamilya nga daghan sama nimo. Mo na sir, akong ipaambit sa mga nanay nga naminaw diha karon. Kuan ra gyud kanang plano gyud sa pamilya sir. Dili gyud kinahanglan kanang kuan daghan ang anak kay kung daghan kag anak sir lisod man. Kaya ang pagbahin-bahin na sa inyong mga kita, no? Anak sir, kay kung ikaw nanay ka nga naara ka sa inyo nya na kay daghan anak, lisod gyud sir. Lisod gyud sir. Pagbahin sir. Pilmero naman gyud nang kanang so mo nang sa inyong sitwasyon karon tungod sa ubay-ubay gyud ang members pamilya, niabag mo abag yun, Mr. sa inyong pamilya sa pag-provide sa kita sa pamilya, no? So sa imong Ma'am Joy kanang imong mga RTW ug imong mga kay dako kay natabang. Sa imong Ma'am Maria being a feast vendor at the same time kliyente, no? So okay, now arita sa inyong hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw. Yes, ma'am, imuha. Sa tanan nga naminaw karon sa programa sa pagtuki, hinaot lang mi nga nakabaton mo og pagkat-on kung unsa angay buhaton sa isip usa ka inahan aron matabangan nato ang atong bana kung unsay panginahanglan sa atong mga anak. Kay grabe na kayo ron nagkadaghan jud ang populasyon nato, so isip usa ka nanay kita jud ang angay nga mo mangita og way nga makatabang ta sa atong bana sa panginahanglan sa atong mga anak. So especially gyud sa pagpaedukar, mao gyud nay kinahanglan kay kung pobreta, wa tay lain kuan ang kanara yung pagpaedukar. Kay wa man tay kayamanan nga ikahatag nila, so ang edukasyon dili gyud na mabawi og lain nila ra gyud na. Maura na sir, nga pangawag sa mga nanay. Yes, Ma'am Maria Teresa Soles, daghang kay salamat mo ha sa imong pakiguban namo karong butagan. Yes, Ma'am Joy, ikaw hinapos. Ang hinapos nako karon sir, maura gyud na nga ang mga nanay nga kuan diha mang kanang kuan kinahanglan gyud nga mo abag sa ilang bana para makapaedukar gyud sa ilang mga anak. Alright. So daghang kay salamat Ma'am Joy ha sa imong pakiguban sad karong buntaga. Salamat kay God bless ninyong duha, no, og sa inyong pamilya. Thank you very much. Alright. So mahigala man gyud panahon og dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong mga kaubanan sa buhat. Si Miss Jane Pabiliar ato ang program manager kang Sir Kael nga naa karon sa technical, kuyog sad nato ang ato ang mga intern, no, si Miss Gida Marie Perez sa USJR Communication unya og si Miss Lia Alota also sa USJR Communication. Ug ngalan sab ni Ma'am Dumichua atong Chief Operating Officer sa Foundation, wingon lang ko hangtod sa sunod semana sa samang tak na adlaw stasyon. Mayong buntag, mga Bisaya.
Kahibawa mo pila ka ethnic groups ang anaa sa Pilipinas? Matud pa sa www.affordablecebu.com, adunay napulo ka ethnic group ang anaa sa Pilipinas. Kini mao ang Tagalog, Cebuano, Bisaya, Waray, Ilocano, Hiligaynon, Bicolano, Kapampangan, Muslim ug Lumad. Kini si Pagtuki Chrissy naghatod niining mga gagmay kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Jack sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Og dinhi madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.